So, ang last week, the verse, uh, slide, next nga slide, ang Romans, have a Bible, okay, ramobli, and then we'll put it here on the screen, side. But if you have your Bibles, you're very much welcome, especially unya, kainako yung mga tag-as nga mga passage nga basahon, aso mas maayong namoy namay magunitang Bible. Alright, so, money, Romans 12.1. Money atong topic, money atong verse for last week and then for this week. Romans 12.1, we're reading from the New International Version. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Our topic, so kad last week until karon is living sacrifice. So next slide. Kaning living sacrifice, um, again, we all know what living means. Kaning buhi, dilipatay, mauna yung living. Now, ang sacrifice, mga ito gamay kay Dai lahi man tao sa hig definition unsa ni sacrifice. So next nga slide. mo ni ang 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 tulo ka definition nga atong gibuhat. So again, paspason lang ko ni kay review ra ni from last Sunday ha. Ang kaning first part. So sacrifice number one is something given up or lost. Meaning for example, kani mga parents kasabot ani nga usay sacrifice na to atong time kay para magatiman sa bata, magsacrifice sacrifice ta sa atong gusto paliton kay para kinahanglan makapalit or makabayad para sa mga bata. So mo na yung usa ka klase nga sacrifice. Another kind of sacrifice is act of offering to a deity something precious. So, mga panahon sa una, nga na yung mga gods, kanang, gunahon na sila gods may magbuot sa harvest, may magbuot sa imong trabaho, para makaanak mo, na ay, uh, ang gods may mong tagaan sa offering. So, na siya, yeah, act of offering mo, hatag mo something, sacrifice, offering ka ng bililhon ka ayo, para na ay maayo mahitabo sa inyong kinabuhi. Or naapoy lahi nga uh, offering or sacrifices kung nasuko ang mga gods, tanaw ninyo nga, wala dugaya na namo nga, wala magin may bata or kaning harvest nga, sige na may ni wala magini wa magin tubo ang mga tanom. you also offer a sacrifice or of offering para sa mga gods. O buhato nila, kay, para basig na suko ang gods nila, ba na sila nabuhat, na di maayo. So, sa nakaklase nga sacrifice. And then the third, uh, the third definition is kaning loss, which means sa ato, uh, kanang alkansi ba? Sacrifice na alkansi. Kung mabaligya kag-something, mga tag-100 ako na baligya, ni ibaligyan ni Mugnubinta, sacrifice na lang para mahurot. So, muna yung usasad ka klase nga sacrifice. So, atong gi-define, actually, is unsa man ang living sacrifice. Buhi nga halad, buhi nga sakripisyo. So, nagtanaw at ka prinsipyo. Number one, three principles. Next. Um, number one is real surrender. Kani, real surrender. Our surrender is response to God's goodness sa pagka pagkamaayo sa ginoo. Sa iyahang pag hatag na itong kinabuhi, sa pag-supply sa itong kinahanglan, mo hatag tag surrender, but tinudan na nga surrender kay, ato sa istoryahan last week, kung may ngon ka nga, mo, mo, sakri, mo surrender kas ginoo kay, kay mahadlo ka nga maimpirno, or mo surrender kas ginoo kay para, para mapanalanginan lang kagdaghan, dili kay na maoy real nga surrender kay naamay mo rin consequence nga, gusto ka ma-reward ma lang, mo, mo, mo surrender kas ginoo para na-reward, or mo surrender kas ginoo para di ka maimpirno, Dili na siya mo yung pinaka main point sa surrender. The main point of surrender is gratitude. Pasalamat. Pani atong yahatang atong kinabuhi sa Ginoo tungod kay nagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Mao na ang real surrender. And kaning surrender dili ra man ikausara nga mohitag domingo say mo tawag si pastor ug altar call, mangluhod ta pareto sa urmok. Agibuhat na mo sa mga iyang people nga naay mo forward and then mo surrender sila silang kinabuhi sa Ginoo kun okay na, okay na. dili nga ang surrender our surrender real surrender is daily commitment more than daily pagyud every decision nga atong buhaton na ay surrender nga Ginoo akong giampo ako i surrender ni nga decision ikaw may tabangi ko unsay giyahi ko unsay unsay tinud anay na sakto akong buhaton mo ang real surrender and then real surrender will lead to real transformation mo to ikaduha nga nga uh, prinsipyo. Ang transform sa so may real transformation pastor. Kaning transformation is the setting apart nga di sa una atong mga binuhatan ah, uh, di makita sa mga kalibutan nga wala ra diperensya but karon ni usab ni transform ba instead nga instead nga imong binuhatan pagtanaw oh, nga wala diperensya karon makita nila ang diferensya you are set apart holy Una na siya and then how do we transform unsaon man ni pastor ang tinud-anay nga pagkausab is renewing of the mind. So we looked at a verse sa Romans. Next, next slide. Romans 12.2 Atong ibasa, naingon ta dito last week nga Do not conform to the pattern of this world but be transformed, mausab by the renewing of your mind sa pag-usab sa, sa huna, -huna. na Muna, dili lang kayo mausab atong binuhatan nga, kalit lang, ma-magic nga by habit, no? Mindset, matiging na mindset ni Saan pag-usab sa atong mindset? Surrendering to God, di ba? Real surrender. Is allowing Him to reshape, re renew our mind. Mausap ba itong unahon na para ma-align sa unsa iyang gusto sa itong kinabuhi. O unsa saman nga mga unahon nga gusto na ito, ginoong mubutang. So, nitanaw na, na sa tag verse, Philippians 4. Next slide, it says, Finally, brethren, mo nga mga butang nga atong puno na itong unahon na. Whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report. Next slide. Napagod. Last. If there's any virtue and if there is anything praiseworthy, kung doon naman gali, mga nindot nga mga butang, mga nindot na hunaon, mga, mga pure, mga tinood, meditate on these things. And, ang yawa, gusto mo ginamubutang o mga di maayo sa tungunahon na ano, gusto man niya nga, pag sugod-sugod na gani, kag-decide nga, ha, ako nang i-surrender sa ginoon mo, meditate na kong mga maayong butang. Oh, ang butang siya wa, is itsaitsahan din ka, o, o, ginagmay nga, nga sama so, uh, ginagmay nga mga tintasyon. Nga para maka, uh, nindot na kayo mo momentum ba no? Kaya na magdrive mag-drive kang motor ba? O, ano yun na kayo mong drive nya yun Na yung labang kalitong iring, murang yana ba? Makahunong juga ka. So na, puna, nga mag, focus na juga ka, mo meditate na mga nindot. Ang yawa mo butang, but ang importante na tong is dili ta mo meditate sa mga bati nga mga thoughts nga butang sa yawa. Ang kanang meditate mo gud siya, focus. Imo magay mo butang ang yawa diri nga nga lo, kadungog ka to ni Mo focus na ka to. na din padong ni mong nahuna. But God is saying, meditate on these things. Ing ani ang transformation, dira mausab So, ang real surrender, kung ihatag sa ginawa itong kinabuhi, muli to real transformation, nga mausab and then it leads to real worship. Tinod-anay nga worship. And real worship is ang atuang tibuok kinabuhi. Maoy atong i-lay down before sa ginoo, tanan nga, tanan nga mga istorya, tanan nga hunahuna, tanan nga binuhatan. It becomes an offering, a sacrifice of worship. real worship so unsa real worship tan-aw na verse John 4:23 next slide but the time is coming this is jesus he's talking to the samaritan woman the time is coming indeed it's here now jesus when true worshipers am gusto diba tang tinud anay nga ginoo true worshipers will worship the father in spirit and in truth In spirit and in truth, the Father is looking for those who will worship Him that way. In spirit and in truth, meaning ang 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 paghatag sa ginoo kalipay, ang atuong mangkinabuhi, ang central ragid nga focus na to is paghatag sa ginoo sa sa tanang dungog, tanang himaya, mahimo siya nga sentro, mo surrender ta sa unsayang kabubuton. It's not just singing songs again, pag memorize og verse, nindot na mga butanga. It's not just nga nga mo anhi ta mo hatag ni offering nindot na Huwag kayo problema. But di nila na maoy worship. Anak, ah, ka, worship na ko sa si Domingo ha. Okay na ko the whole week. That's not, Dili di nila na ay real worship. It's our whole lives. Real worshipers in spirit and in truth. In words and in action. O na siya. So next slide. Mato, in summary, living sacrifice. Kinanglan mo ha, tag real Surrender. Ang real surrender, tinood na yung pag-surrender, is the surrender atong mga desire, atong mga mga dreams, atong mga hopes, atong mga pains, mga kasakit, atong isurrender sa ginoo, atong hatag sa ginoo. And then kani, muli to real transformation, which is, which is nga usbo na itong and then mausab atong mga binuhatan, atong attitudes, and then it leads to real worship in spirit and in truth. Not just every Sunday, not just every time nga maampo tayo, nag-human, ah, naka-worship na ko sa si No, but every single minute, second of our life, worship sa Ginoo. Not perfection. Not perfection, but worship. Ginoo, tabangi ko. Kung masipiat ko, Ginoo, tabangi ko nga, pangon, uh, bangon, mamapa. Balik sa Isaka. Padahin ko sa akong Christian walk. Okay, so mao to last week. Mao last week ang uh, topic. So today, two week, two week series man niya itong living, living sacrifice. More on uh, um, practical ng application. Ha, practical sa mabuhat. So, let me read a uh, commentary kika ni Albert Barnes. O sana siya ka, theologian, 1800s. O pata mga tao tanan. And um, he's a scholar, theologian. O, siya sa mga mga ligun ligon nga mga scholar before. And this is what he said about living sacrifice. Kani a verse sa Romans 12. Sige, next nga slide. He said, A living sacrifice, A sacrifice is an offering made to God as an atonement for sin. So an offering, again, atong istoryahan no, kanang offering or sacrifice, similar na sila definition, imong ihatag ba, imong ihalad. Similar na ng offering o sacrifice. Kaning, uh, uh, isa, pwede mo, almost inter interchangeable ilang definition. A, suffer, a sacrifice is an offering made to God as an atonement for sin. So usually, muna yung sa unang panahon, muna yung understand nga, kung nakasa ako, Okay, mohat tag sacrifice natay pati nga mga mananap para sacrifice or any offering made to him and his service as an expression of thanksgiving or homage. So, kanay ikaduhang na definition. Um, again, ato ng istoryahan ng dilit tungod kay na pagustah mohat tagtag dilit tungod kay na mo simbata si Gino dilit tungod kay ako di gikam Gino. Sayaawa ka ka simba dil diling No, we worship him because expression of our thanksgiving. Pasalamat ta Ginoo. Pasalamat mi Ginoo nga imo mi giluwas. Pasalamat mi Ginoo nga nag-provide ka sa mong kinahanglan. So mo mo hatag mi sa mong kinabuhi as a living sacrifice. So next, sumpay pa ni sa kang Albert Barnes. Next slide. He also said, it implies that he who offers it presents it entirely. Okay, sa unang panahon, kung mo sakripisyo kay kag mananap, tili pwede nga akwa ilag lagpaaki ang ipanihapon. Tili na pwede muhatagan ni kadito og ug mananap para i-sacrifice ti buok na mananap wala ka nang papahakan lang Managingon ni Albert Barnes it implies that he who offers it kumuhatagan kita sa atong life ti buok kinabuhi ag ah, lang sa niglab Lord ha ang, ang ako ang um, ako ang trabaho kay makayaram ni nako Unya nanti ka tawgon Ginoo oh, kung kinahanglan ako nimo dili na ang sacrifice offers it in presents it entirely releases all claim or right to it. Now, inig-offer nila sacrifice sa una, inig-hatag sa mananap, pili na na-iyahah. Inig-offer ka na iyaha. Inig -offer gani -ana, eh, ako ni hatag sa pare para i-sacrifice eh, dito, wala na ko'y right, ana, wala na ko'y claim, ako na nang gihatag din ako, pwede ba wey, osan ako, kadiot, wala na. Inig-hatag ni mo, you release all right, all claim, ihatag na ni mo. and leaves it, to be disposed of for the honor of God so inihatag nila sa pari nighatag nila sa mo sacrifice ha? wala na sa le control unya na lang nga kato tungod to para mahimaya ang you know, for the glory of God and so this is what we will be discussing for the next few minutes a living sacrifice nga unsa gi define how albert Barnes, barns giunsa niya pag define and then we will also look at some verses so today mas specific atong buhaton unsa nga mga sakripisyo ang lang buhaton nato Ah, so ready na ba ta mo sacrifice? Andam na ba ta nga mahimong mga living sacrifice? Kay gingon bi wala ra bay part part ra nga sacrifice. Entire life atong ihatag. Right, ready na ta. Sacrifice number one. Next slide. Sacrificing relationships. Lawson, ipasabot eh, ni mo na pastor. Kunang di, di na mo. Bahala na na akong pamilya, bahala na na akong asawa, kana na akong uyab. dili na na. Wala na ko'y pakilam na. Dili, dili na may ito sa bota. Hindi na Ay, sacrifice na ko akong, akong, Uyab kay magdayag na ako sigino dili na may akong pasabot ah ning pastor Mila ibuwagan ko ka para i sacrifice gyud nako di, -di na mao oh. okay what i'm saying is we need to view how we view relationships unsa na to pag view this is how we reset renew our minds we are so used kita nga generation ka kani nga generation ka ako a uh, ilang ilang mapapa na na ta nga i, i, how do we say this gihimong selfish ang mga gener, ang mga tao ba oh sub mo selfish pastor kay magunaw na nita nga what about me ang ka, ka, nasa agi gawas no katong pagpandemic ang gawas isa sa pandemic look kami wagin mi matagaan sa ayuda what about me? Sila natagaan talan kami wa. Plus sila natagaan og og card kami wa. And okay, dili lang na sa ingan nga sitwasyon, almost everything. What about me? Akong physical well-being, inanglan man sa ko matug. spiritual well-being na ko ako emotional health kinahanglan man nun. And okay, don't get me wrong, sometimes and often times actually, muatiman atimanta sa tungko galingon. Okay, sa atong physical, Atiman na na to ang pagkaon na to tarawngo na to atiman ang atong emotional health kinahanglan atimanon sa nato but ang point is we take care of ourselves but we are a living sacrifice lahi na atong perspective nganong kinahanglan tag healthy nganong kinahanglan tamutan nawa's relationships as different mindset okay now kani, natay basahon nga taas nga passage Ah, so dili na mo ang katong niyong kunin niyo. Ako doon na mo yung Bible, kuhaan ninyo. Romans 12, it's in the same chapter, pero magsugot sa, cha, sa verse 9 until verse 21. So taas-taas na siya ha. Taas-taas na siya nga passage ha. Ano nga passage, it provides a manual, more instruction, of how we need to have relationship sa usag usah Okay, dili ni ka ng love nga relationships nga, romantic relationships, no? Dili na agian relationships with one another, with your brothers and sisters, ug bisag nato mga kauban sa simbahan or dili mga parihag pagtuo how we should treat others. So kaning next passage again, this is a long one. So um basically ang gingon na niya, ako lang sang i-tagaan ta overview sa passage. Ningon siya nga inangla nato i-sacrifice atong mga pride. Sacrifice nato atong mga preference sacrifice na to atong mga maunia kung gusto. Sacrifice na to ang, ang uh, gusto. Kinanglan mauni kay mauni saktog yun nga kung buhaton. Kinanglan maoni ang, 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 ang gitudlo sa kuha. nga buhaton. This passage creates an environment. It creates a, uh, uh, an opportunity for us nga mapakita sa mga tao. Mapakita sa ato mga igsuon, mapakita sa mga tao, sa dili pareha pagtuon na to, and how to display God's love. Okay, so ready. Long passage ahead. Romans 12 chapter uh, chapter 12 verse 9 to 21. Ready go. Ina lang ta. Ha? Don't just pretend to love others. Don't just pretend. Really love them. Hate what is wrong. Hold tightly to what is good. So ako akong, akong yelo na, don't just pretend, ha. Really love them. Hate what is wrong. Hold tightly to what is good. Next na slide. Love each other with genuine affection. Again, tinudan na na sad. Tinudan na yun. Dili na pakita ba nga, nga, ah, ni care ko niya. Dili, pakitinud, anay, good. And take delight in honoring each other. Kani, with the, all these passages, iagyaan na sa mga, kung nakadungog na ginuan ni Wally before, but just a different mindset ba. Honoring each other. I-honor nato nga mas, Taas na na sa Philippians. Atong tanaw na to mga as isip, mas taas na to. Never be lazy work hard. Ang mga practical na ni. Serve the Lord enthusiastically. Again, nakabuhata na yung series before. Nakaning serving the Lord is not just sa simbahan. You can serve God sa imong trabaho. You serve God through sa imong pagvolunteer sa gawas. Pinaagi sa imong pagpakita sa imong batasan. Ang mga na siya, serve God, serve the Lord enthusiastically. Next slide. Rejoice in our confident hope. So, natay hope, blessed hope, ang pagbalik si Ginoo. Natay paglaompon nga, tanang nga promise Ginoo, matinood na. Be patient in trouble. Kani patient, na word ani, ang original nga gigamit ani sa kanang karaan nga English, ang patient, may tapasin siya, no? Ano, mamala sa ah. But ang original na nga kanang English word nga karaan, long-suffering. Kung na pasabot anang patient, long-suffering taas nga pag-antos. So, imo mong giagian nga taas nga pag-antos. Muna yung patient. Pasinsya ta. Be patient in trouble. Bisag taas na giantos. And keep on praying. Keep on praying. Next slide. Verse 13. When God's people are in need, be ready to help them. Be ready to help them. Oh, bisan, bihaan akong trabaho, pastor, para mo tabang. Kung dili, pwede, ayaw lang sa. Pero kung mayon ka nga mutabang ka, tabangi. Eh. Kung mayon ka nga muhatag ka, hatag. Kung mayon ka nga ampon na nato brad, ampo eh, yun. Ay, okay, uh, praying for you, nag-takes ni mo, and wala ka ni pray. No, be ready to help them. Always be eager to practice hospitality. Or kanang hospitality is tabang. Help them in, in times of their need. Nataas pa ni. Wapata mo man. Next slide. Bless those who persecute you. Yay, lisura ni pastor. Don't curse them. Ayay. Lisura na no. Kanang naglilig ka pastor. Pray that God will bless them. Kinsa i-pray na to. Ang katong ni persecute ni mo. Katong mga nang marites ni mo. Iampo. Nga panalanginan sila sa ginoo. Oh. nas Bible, pastor. Nanos Bible. Sura so na, pastor. Eh. Tinood. Wala man may ngugsa yun. Diba? Diba?

Kung nag sila di, nag pod. Kung mamat amo, grave sa takuyog nila. Muna siya, next nga slide. Live in harmony with each other. Now, ang harmony, again, ato na sa rin istoryahan sa una. Kadili na pasabot, pareha mo kuna nahuna, or pareha mo og, og, agyagrihan yung tanan, maogin -okay niya ito, one, money, money, akong belief, no. Being harmony is, sometimes you disagree, pero okay ra nga mo disagree. Mo na si harmony. Murag sa music ba? Na di na pareyog tono tanan pero mo mo nindot man paminahon kon ay harmony. Don't be too proud to enjoy the company of ordinary people. Ang si siya, sa ni ordinary people. Huwag man nila ma ma-research yung maayo. But ang gingon ang na sa Bible, kay usahay mo yun nga, of poor people. Huwag na siya. To enjoy the company of poor people. Or obos-obos, o obos, status din mo sa life ba? And don't think you know it all. Oh, kana. Don't think you know it all. Teachable spirit. na sa daghan kigi panudlo na to no. Nga nga again about ni sa relationships na to sa usag usa. Next pagyud. Verse. saan naman niya? Saan naman verse? Verse 19. Never pay back evil with more evil. Yai. A 17 pa din ni. Never pay back evil with more evil. Ah, ko na unawit pastor? Aw. Oo ni mabawasan ra gyud. Dili na mo itong trabaho. Okay, now, makabutan na ako niya. Do things in such a way that everyone can see that you are honorable. Or in other words, pag kinabuhi with integrity, mo na siya pasabot na. Mawala yung kasulti ang mga tao. Do things that you see you are honorable. But again, dili lang kayo para tanahon. Tinudan ay. Tinudan ay nga pag kinabuhi. Verse 18. Next. Mo na siya. Dear friends, never take revenge. Mo na niya. Okay, Never take revenge; leave that to the righteous anger of God. Ato yun isurihana sa But dili kita may mobaus, kadi dili tanga. Kung nae mobuhat na to di maayo, magampo sa iya hanga di maayo para mabalik sa ginoo. Dili diling anak. Okay. Never take revenge; leave that to the righteous anger of God. Ato gani, Ato Next verse. For the scripture say, I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Natanawa. Mabawasan yun na sila. Mabawasan yun. Kaya nga yung nga. Mabawasan. Okay, okay. Ayaw mo pagdali-dali ko na ako na anak. Ilay biya itong concept sa justice. Sa ginoo. Di biya ito pareho o justice. Next. Instead. Manigyo na. Ginoo na yung ano. If your enemies are hungry, feed them. If they are thirsty, feed them. give them something to drink in doing this you will heap burning coals of shame on their heads so ang point na to is dealing nga kaning heap burning coals ang atong point is kani tabangan gyapon sila panalanginan gyapon sila ibles gyapon nato sila and then ang last nga verse it says don't let evil conquer you don't let evil conquer you but conquer evil by doing good so sa laing version Do not be overcome by evil but overcome evil with good. Mo na siyang lahing abersyon. pat maora ni. Don't let evil conquer you but conquer evil by doing good. Sudeghan so, jugito pindi pindi kita to misteryo but kaning nga phrase ang gist ang pinaka summary gyud is mo siya ang passage is called love in action. Next nga slide, love in action. So when you say I love my brothers and sisters. Mati atong buhaton unta ing ato. Mati mo ing sacrifice relationships mo ko ha. Being a living sacrifice means selflessness. Dili na tong selfishness, selfless tinud anay nga gugma. Unahon nimo ang imong igsuon instead nga mauna ka. Matabangan sa so nato. Pastor, ingon galing na sa so aeroplano. Pastor, nga, kung mapadong ito, crash, butang sa putang butang sa... Di, dili na yana, may point. At timan nun man ginoo. Sure man na. Naam na siya ang promise. Pero mo kinanglan ang atong unahon na is to treat others higher than ourselves, to honor others higher than us, is kay atiman nun matas ginoo, atong physical atiman nun, atong financial supplyanta, tagaan ta ni Tanan para atong mapakita ang love in action. Ipadapli na to sa atong mga desire, atong mga gusto buhaton, atong mga preference. Di kayo ganahan na nai gibuha to. Pero ako gaya pong tabangan. We are to practice empathy. Again, empathy. Katong putting yourself in the other shoes ba? Nga kung nag-antos ganyan mo igsuon, kabaw mo nga ano, nag-antos na siya, gigabaan na siya. Dili na ing anak. Again, maybe, what about? kung na nasilutan ba to siya Ginoo you know, but that is not our that's not our role to judge ang ato kay kung nagantos siya atong tabangan sa iyang pagantos mao na sugo sa Ginoo nato pag upo ato gibasa ha sugo and this also even includes emotional sacrifice unsa may sabot ang emotional sacrifice pastor kasagaran nato di taganahan na ning nang mag-uulta no? Or di taganahan nga mag ma magmaoy. So ganahan ta malipay permi. But na -ay, mga times, so, doon natin amigo, doon na igsuon, or kapamilyam gani, nag-agi sila og bugat, nag-agi sila og lisod sa ilang kinabuhi. Sometimes we have to sacrifice our happiness ba? Nga, usabay ta niya. Atong sabayan, Pareha atong mga friends ni Job no, nga nag-ribs -nag -nag to sila. So, musabay ta sa ilahang iagian atong tabangan, atong dayungan ang emotional burden nga ilang gi, giagian ron. Sometimes you have to do that. Ang first nga sacrifice sa tong baton kaning relationships. Dili pasabot again nga atong usbon atong mga relationships no. It's just how we treat others. Nga kinanglan mas taas sila nato. Selflessness ang atong unahon. -una un. Sila maoy unahon. Mo una siya ang una Sacrificing relationships. Ikaduha. Next, sacrificing R and R. Oh, and so, kadungog na ang R -an no? Rest and relaxation. Mom na, nga, ah, kapoy kitrabaho, trabaho ya. Pamasahis ako. Kana, usa sana ka R Or, kapoy kayo, o, ah, there is among gatuan dito, muragbugat kayo, mag-ride sa kuslayo, at to sa sa busay na ay mga kananan dito, pabugnaw sa pahangin. R -an rest and relaxation. And, usually mga companies, uh, mga skulahan, naana sila, gi-require na sila nga manggawas ang ilang team leader da na, na sila ilang lugar kay mag rest and relaxation. Kani mga sa ministry, kani full-time mga pastor, gi-encourage na ni kana kada Lunes na nay basketball nga liga nga, nga para na ay na release ba, rest and relaxation. And that's a good thing. Tinuod man mo sa tani. Kay kung puro na lang ka stress, eventually mabuto man ka. So mas mayong nasa na rest and relaxation, we need to be healthy. But again, we need to be healthy not for ourselves. Dili kay para ras atong kaugalingong kaayuhan. We need to be healthy. Dili kay para maabot og 100, Pastor. Dili para makuha to na kung 1 million to sa 100. No, we need to be healthy. Dili kay para mamura kag mamodel kas magasin. Kuyo kayo mong lawas, Tony. Dili. No, we need to be healthy Because as a living sacrifice, we need to be healthy so we can have the opportunity pa para serve sa mga tao. Kinahanglan healthy ka sa emotional para makashare kag emotional burden. Kinahanglan healthy ka physical para makatabang po ka sa physical sa ubang tao. Kung nanginahanglan sila tabang. Mauna yung point nga nung kinahanglan tagkaayuhan kay para makatabang ta sa ubang tao. Dili kay ayuhon ta kay para si O oh, maayo na ka. Okay na. Bali na sa kuslaing tao para maayo. No you are healed, you are given all these blessings so that you can bless others. Mauna yung gihatag sa ginoo. And usahay, di man taganahan eh. kay Mugawas magitag comfort zone na to. Kanamtay, namtay ka ng -nam nam -nam -nam comfort zone o ka ng term nila nga. Ah, diri lang ko dapita. kay Okira ko diri. Bisa, bisa maabot ako ko sa age nga. Ka nang, gamay na mula kong kwarta pero kaabot pa ni sunod suyilduhan. So, di na lang sa kumuhatag kay paabdod sa nakasunod swildo. Mag-pray ko sa ginoo nga na mapunan niya akong kwarta para makahatag ko. Comfort zone na siya. So, kung doon na kay, kay amigo or or kay, uh, kay so, iksoon igso, niya nang inanglan, di lang sa kamuhatag ha kay mahawa naman ko sa... Mahawa ah, na niya ko para gasto ako, pastor, kung may comfort zone. And sometimes, kauguntas ginoo na muhawa ana ng comfort zone. This could mean, R&R, um, this could mean mag-sacrifice sa atong relax usahay, nga instead nga ting pahuway ron, nati kinanglan atoon, at kitabangan ngayon on. Or this could mean nga instead nga mga tog dagat, eh, lugawa, akong amigo, kinanglan to siya, magpakuyog sa dito. This could mean nga dila sa kamukuyog dito, sa sa relax-relax, ato si siyong amigo. Now, I'm not saying nga di sa dyuga mabuhat, ani. no. Kinanglan sa na, pahuway. Kinanglan sa na. But sometimes, makalimot, maguta. Nga ang, ang purpose ani nga buhaton ta ani kay para makatabang tas ubang tao. Sacrifice your R&R. And, &R. and kapag mo kitsin number one example, kanin mo Si Jesus ba? Pwede rin maguto siya, di siya mo anis kalibutan? Pwede rin niya mo anis, oh, mag-ilis na lang tag mga tao niya katong tinanaw diri marbel no na naon na, -na -tos katong ana ba isnapra papa tanang mga tao ilisan na tong mga butan, tanan pwede ra mo na si Jesus ang ginoo pwede ra niya papaon tanan ano mo anhi pa man siya sa kalibutan di ba sacrificial service throughout his ministry katong si Jesus ni agi gutom pwede ra gutag di siya gutomon ginoo oh gud adin na la ako na lang kung kanang termino pas mga bata ba pwede pwede, pwede pa magiko na lang niya kuya nga di siya gutomon pwede kayo pero wala na niya buhat kay gusto mo siya sacrifice sacrifice human para sa iya he modeled sacrificial service sacrifice nga ministry iyang gi-model para nato and this is how to demonstrate ang power sa lab sa Ginoo kay ingani ka mura ningon ba brad ingani tika ka labrad akong gisakripisyo ni. Eh. Hindi ko kinala ni Moisulti. Pero makita na ba? Love in action. Makita na sa mga tao na imo nang gisakripisyo imong panahon, imong gisakripisyo imong kwarta, gisakripisyo yung kag-effort para pagtabang nila. Makita na. Makita na sa mga tao. And that's what Jesus did. Huwag to siya mag- announce But that's what He wants us to do. Sacrificing time, effort, resources, para sa atong makiksuunan, magpakita na sa gugma sa ginoo in ways nga dili lang magstorya-storya ta ba? Nga madungog sa atong mga silingan, kuso sukayo atong bijuki no? O bijuki nga Christian. Pero inigabot sa tingtabang na, di tamanabang. Dili nga na. Kinanglan tangible, makita, ma mahikap nila nga tabang, na ma, ma ba sa ilang time na need. So mauna'y sacrificial nga service. And usahay, atong mga rest and relaxation, di na nato matiman. Mano nga sacrifice. Dili lang kayo mo, pilit nilang ah, kanilang, kanilang relaxation, Di, kanilang kayo, kanilang, kanilang pwede mo Oh, so, sacrifice, offering. So, again, number one, sacrifice tag relationships. Ikaduha, sacrifice ta og atong rest and relaxation. Yeah, kay Arman, katulo, sacrifice ta sa atong rights. Rights, ikatulo. Rights, okay. Um, kaning rights, at sa may, sa may bisaya ni Raya, say, eh. tuo, ah, katungod, katungod. Ang atong culture, they, I'm not just talking about uh, Philippines, ah, but uh, almost um, mga ganing West, West, uh, Europe, Amerika, kasagaran niya mga countries, nananing mga rights and privilege. Di ba, rights and privilege? A customer is always right. Na, ang ginanong, kadungog, namagitaan na. Ako'y nibayad ani, so, nib, nibayad mong kani so, na ako'y katungod. Kung naa kay um, data data privacy ro uh, wala kay right nga musud sa ako ang email or di, wala kay right mo tan para sa, sa, ako ang mga messenger unless tagaan kag permission kay ako amani. ni nanay right and privilege ah, ah Christian man ko pwede ju ko mo musulti on sa akong gusto kay naam ko right mo sulti sa akong gusto and king it's not it's not bad i'm not saying it's bad it's not, it's good i'm not saying uh, nga di na mayo kay naa na na ananing kalibutan. For again, next good nga slide. Kani nga term ba? Rights and privilege. Kadungog na tanan, di ba? And and daghan kog nailhan nga gusto sa ginilang na rights and privilege. And, unfortunately ako mo kon ko nga usa sa jugoan ni usahay nga ah, ko aning, unconsciously lang usahay ba. Ingon ko ah, nga ako ah, right. Kaya ka na mag-drive or sa ka na mag maglakaw. <laughs> lakaw ka Naikat-katingan din ka ba? Oh. Masuko din ka ba kayo? Oh, uh, kuom ning, right? So, masay, muso na si mong utok sa For example, um, Filipino citizen, no? Mga Filipino matatanan rin, no? Sakunay bawaan. We have the right to, sana yun, sakin, daghan maganda siya, ay ipalitok na to nga mga right, right to life, liberty, o ang kanyang usa ka right nga, nga, um, salamat ko nga, naapa na to, kanyang right, pag property ba, Property. Ambut, ba kag nausaban ni nga balaod ron pero ang kanilang mga foreigner dinhi sila pwede mo palit og property. Ambot umao mao bagay hapon no? But ang mga Pinoy ra sumo na usay mo gamit sila og Pinoy ilang sa buton. Sumo na right sa Filipino. Kung taga Cebu City mo, naamoy right sa Champ kanang ko hospital unya tabangan din mo. Mga Sugbo scholar, kami taga Konsolasyon ni wala man nang wala man nang Champ. Masuya bitaw ko kay kung naay ma, ma okira pastor, kaya wala may nabayaran kay Na yung malasakit, napag-i-champ. Niya, sugbo scholar. Wala nasa, Kayna, kalar. So, Philippi, na sa mo, Kaya na sugbo So, philip kana Sa inyo, hara na nga mga Cebu City residents na as as a member of a family. kamo kung ang pamilya ninyo, na dag kong yuta, na amoy right na. Labi nag-iswat na inyong pangansa okay, ni kamatay nako ko, mabahin na siya, gi ka ektariya, na na. Rights na ni mo. Na yung mga rights and privilege. Kita mga anaks ginoo, katong ni ni dedicate na mo sa inyong life sa Ginoo o, o gitawag ang Ginoo ngayon yung hangari mga anak tas Ginoo sons and daughters of God na atay right and privilege nga muadto tas langit eternal life kuyog sa atong hari ato na nga right ato na nga right we have rights and privileges and sometimes we, we gusto ta makuha ning rights dayon karon dayon but here's the thing here's the thing kaning rights and privileges na agi ni kay dili na mawa kay kalibutan pero si Jesus wa siya moingon wa siya moingon nga kinabuhi sa iyang mga followers ay mga disciples perfect kabaw nam tana kabaw tana nga kung musunod ganitas Ginoo ah, may, ah problema kay kay nagsunod ako sa dili na ngana in fact in fact ningon sa James nga naagi yung mga pagsuway mo abot mo no, kinigi promise na ay mga pagsuway katubitong hapon, na parents meeting mi me, sa mga parents sa compassion nga mga, mga tapok may mga laki ba nya ni ana tong usa ka papa nga kaning makristian ka brad dili ni pasabot nga wala nay pagsuway usahay gani mas daghan na nung pagsuway kay tistingan man ka tistingan ka kung tinud-an nay ba jud na imuhang pag ingon-ingon nga ginuom mo ko nimo tistingan juga And in a way, yes, tinuod yun know, na. Testing, ta. Pastor, di ba ginita po na langinan si financially, physically, mo di ba ginita na may tabo, Pastor? Antos lang ginita na? No. He may choose to bless us financially. Na uban na to. Na i-extra nga mga kwarta. He may choose to bless us physically. Walay sakit, walay maintenance. Kanindot na na. He may choose to bless us Emotionally nga dili kay kadali ma stress na kay mga dali kay ka maka outlet. He may choose to bless us sa sa ato ang career. Nga nindot dali kita ma-promote. And nindot na why problema? But sometimes he also allows us nga muagi tag physical nga mga sakit. Sometimes paagiuntan niya mga wa gitay kwarta Sometimes, pag iyon niya nga, bisag kung pangitag trabaho, wow, mangyud! Tagas mo na kayo qualification. Sometimes, bisag saon ako na itong ginoo, ako na ginigiklaim, di magini mo abot sa akong kinabuhi. Sometimes, di mo matingata ba? Oksa sa kama, sumapa itong giingon sa Papa Gapon, tungod kay tuluan taon saon pagtubo sa atong pagtuo. Wala man na, not necessarily silot ha. Pag unahon na, magunahin tanga, kung mag-agi lisod, silot, silot, silot. No. Usahay pagiunta agiun na as ginoo. Para musaka atong pagtuo. Iksam ba mga iksam? Mga iksam sa kinabuhi. He may choose to bless us or He may choose to make us go through trials. Lisod-lisod sa tinudan na, you know, and ito, mura na agian, may natong series before, katong levels of faith bang. Mas lisod bi itubo atong pagtuo kung nindot kayong life. Lisod kay itubo pagtuo. Kay ayahay ra man. So mo nang pagion ta usahay lisod sa Ginoo. And this is when the term kaning living sacrifice dire na gid mogawas maklaro-klaro na to gamay. So nagitay definition na kay balik ko na to next nga slide. Mo ni ang definition nato nakita ganina of sacrifice as a living sacrifice something given up or lost something given up or lost. When you sacrifice, na ay mawagi ka ni mo, akong isurinder. We choose to lose something, na ay mawagi ka na to. Rights and privilege. When someone has wronged us, kung na ay nagpasakit na to, we have the right nga mubaos. Na aki katungod mubaos. But as a living sacrifice, you give up that right. Instead, mupasaylo ka. Instead nga mubaos. Pili na lang ka mo, mo exact revenge ka na lang. ako gina bawasan. Tungon kayo ni give up ka sa imong right. You give up something. So kung doon, di na ako, di na ako mo niya, Lord. Ningon gani dito, no? Ningon na ginoo nga, ako nalay bahala. Ako nalay bahala. Unsay, unsay buhaton. So we must realize nga God is in control. Usay, mahadlok mang nga, ang ibaw sa ginoo, dili niya kayo, grabe ba? May ngutang, ala, usahay rin ginoo? Maluoy rin ginoo? Usay ang Ginoo di ra niya si Lutan og maayo kay ako pay Ginoo. Usay ang ana, usay magunahon na ba nga dili kabaw ang Ginoo mo silot? Lut. Usay magunahon na tanga, we know more than God, but we have to give up that right sa revenge, that right nga mo bahos, kung someone nagkadungo, kabaw jud ka nga nagin ang libak nimo or nag nagsulti-sultig di maayo, naa jud kay right. Pwede na niyo mo ikaso. Pwede na mo isumbong ito. Slander, oral defamation, nanay Republic Act. Pwede niyo mo na ipasaka, ipabarangay on sam gani. But you give up that right. You choose to bless Him. You choose to pray for Him. And that is what a living sacrifice means. Ngalisod kayo buhaton. But you choose to bless instead of curse. You choose to bless instead of mubaos ka. Pastor, lisura ng iblis sa mga tao nga ilisud lisod ka. Yes, tinuod. Dari na mo abot ang musalig batas ginoo. Do we trust in God's sovereignty? Meaning nga, nagtuo ba tangang ginoo in control sa tanan? Kaya kung nagtuo ta na, okay lahat. Kung naay mag mabuhat og di maayo na to, bisag masakitan ta, bisag masukot ta Ginoo, kung gini surrender nimo, ikaw lay bahala. Ato At nang isalig Ginoo, siya ni kabawon si buhaton. But ayaw pag unahon na, ngaon sa gi imagine nga mo tuy niya, mapoy poy no. We have different perspective of justice. Ang justice sa Ginoo is different from ours. We just need to unsay buhaton, pastor. Surah na pastor. Eh, suko na mga kawan na pastor. Lamig kay bawas pastor. Eh. Sa may akong buhato na na pastor. Nga, nga, nga. Muro na kong Okay. Romans 12, 21. Ato nang ibasa ganina. Next slide. Don't let evil conquer you. Ayaw pa pildi sa dautan. Ang yawa sige sul-sul. Ala we na. Eh, pildi ka, pildi ka. Ang yawa na. Magpahing na dito. Conquer evil by doing good. And listen, ganon ko, man, kano man siya kana counter culture ba? Kaya ngatong culture sigit yugay ngon nga. Ah, kinalal, protect yourself. Nai, nai, kinalal, kinalal mo defend kasi mo rights, kena equal rights, social justice. Maw menarun, di ba kinahal na naju ah, koy rights tanan? Piro kandi kaying najo kena give up your right? Instead nga mo pause ka, do good. Overcome evil with good. And again mo yung kag eye for an eye to ta, okay osay mo work na no. Second, kinangla lajo na na to gamiton but dili na moy default, dili na moy normal as a as a follower of Jesus. Ang normal kani. Because this is the command nga gihatag sa Ginoo. Ah, ang, ang kalibutan pastor mao na ni standard. That is not our standard. Kani atong standard. Ang Bible dili ang kalibutan. Now again, naagyuban niya na mo work, different situations, but normally, default sitting, kanigyod atong buhaton para sa itong mga kaigsuunan. We need to trust God's justice. We need to trust nga siya nakabaw, sa unsay buhaton, sa sitwasyon. Ampo ganita siya nga si Atimanon atong sakit, atong kasuko. Di ato pong saligan siya nga, ya pong atimanon nun itong nakapasakit na to. Siya nalibala. Bless those who hurt you. Pray for those who persecute you. Conquer evil by doing good. Imposible mana Pastor. Nabalik kay nailhan, Pastor, nga ni buhat, ana. Nabalik kay nailhan, Pastor, nga ni buhat, ana. Yes, na ako'y nailhan. And you know Him as well. And His name is Jesus. He conquered evil by doing good. ba, mo, sige buhat ni Jesus, katong si Pedro, dakpo na si Jesus dito sa garden, iputol ni Pedro tong sa, sa sundalo. Wa ba yung Jesus na nagaba? Wa, ano? Kaba mo buhat ni Jesus? Ipunit niya. Itao niya balik. Itao niya balik. Jesus healed the soldier ng mga mudakop niya. Kaba mo buhat ni Jesus samtang nagbitay siya dito sa cross? Wala siya mingon nga. Ginoo, ikaw na lang bahala ni nila. No. Wala siya mingon nga. Ginoo, kuhaan niya Gino, sakit kay Sakit na siya. What did he say? Father, forgive them. Kalisod na na our Savior, our King. Instead of mo curse na siya, kinagod siya, tanang right. Instead nga mo, mo, mo siya, iyay padang mga anghila, pamatya na tanang no. He forgave. Iyang e gipasaylo. Iyang e giayo. He blessed. Listen, kayo, and this required the ultimate humility. Grabe nga pagpaubos nga mamatay ka para sa imong mga kaaway. You He gave his life para sa atuah for those that killed him. Mga sundalo, iyang igihatag, iyang life. And this is what God requires of us. Lisod kaayo? Yes, absolutely. And that is why kinanglan atong isurrender atong mga rights and privilege. Tungon kay gibuhat sa na sa ato ang manluluwas. So, in closing, in closing, Balik ko ni Albert Barnes, katong komentary. Katong iyang i-describe ang living sacrifice. Um, next slide. <clears throat> Manis, Albert Barnes, sumpay niya itong iyang komentary. Living sacrifice, set apart to the service of God. And he who offered it released all claim. Again, mona, wala. Kaning sacrifice na ko ginawa, akong kinabuhi, wala ako, akong, akong i-surrender sa imuha submitted it to God to be disposed at his will set apart next slide Asan to katong sunod ra to ga sunod ra siya this is the offering kana next nga slide to devote themselves to God ano siya ang living sacrifice ha. kita ni kita kita to devote themselves to God as if they had no longer any claim on themselves. So, mo surrender ka, wala na ay ako, Lord. Imuha na ni Tanan. Kani akong tibo kinabuhi. Yeah, yes. May ito, asayon rin na, Pastor. Pwede rin nato i-devote atong kinabuhi sa Ginoo. Oh, yes, wala question. No longer, no longer claim, any claim on themselves. Wala na ko yung ah, nag na ni Kalisod. Kay, ganahan magitag na ato, ah, di ba? Uy, tag, ah, I need something for myself. Na, pwede, mabilin sa akuha. Ah. Di pwede ihatag tanan sa Ginoo. Oy, Muna ay nagkanam na kalisod. To be disposed of by him, meaning anong bahala kung saan ang sa ginoo ba? To suffer and to bear all that he might appoint. Kung paagion mga ikos ginoon yung kalisdanan, din akong agiyon. Lisura ni din naman tingin ni Mao Pastor. Mualaw din ang ginoo kalisdanan. Ngano man, nga man sa ginoo Pastor nga muagi kong lisod. To promote his honor in any way which he might command para ang iyang himaya ragyod ang makita sa atong kinabuhi. Lisura na po eh. Yes, lisod. Kaya kani nga challenge, kani nga tawag, dilira ra guni, theoretical, dilira ni ka ng, ah, uh, uh, magwali na ko, dari, muli mo sinyuha, awli uh, sa sa and then, okay, okay na to, wala na. No. Transformation, maguni. Kung gusto kita kausaban ba, tinudan na yung uh, active transformation sa atong life. din ang living sacrifice, kinanglan maunay eh, atong kinabuhi. Un, surrender yun sa ginoo. Align sa iyang kabubuton. allow His love to permeate. Mo, mo, manuhot-suhot ba? Sa tanan yung part sa imo hang kinabuhi. mo suk yun. Allow His love. musud sa atong unahuna. -una. Mauna yung eh, atong kinanglan as living sacrifice. Fully dedicated to God. Atong mga ambisyon, Itong mga desire, surrendering our rights, atong privilege. And it's saying, ginoo, I give you my life. Use me. bisa pagiun agion ko ni mga kalisdanan. Use me for whatever purpose. Use me, ginoo, so that your honor will be promoted to give glory to you. And this is what it means to be a living sacrifice. Living sacrifice. So, maybe we, may we, um, kanunay yun nga mag-guide uh, sa ginoo. Dili lang, after kanang domingo, no? dili lang kada domingo. May we be reminded nga ang living sacrifice is, is dili lang nga, karong domingo mo sacrifice ko ni Kalonis pa padong sa bernis trabaho so okay rana. but every day living sacrifice give up our rights so karon um, we're going to sing a song uh, most of you familiar ani uh, especially kuno dakot tag simbahan and let god speak to our hearts today kaning kantaha so whether you na, na whether you gave your life to god 40 years ago 30 years ago or or wala pa ka wala pa kay relationship sa Ginoo pa ni mo imong kasing-kasing sa Ginoo this song let this song be a commitment a prayer of dedication recommitment It says all that i am tanan nako all that i have i lay them down before you lord